Ito, ang pagtuo ni Jesus, pagtuo ni Maria o pagtuo ni Marta nakahatag sa ilaha og mga usa ka kuan kanang murag a pacifying pace, a peaceful stance. Ang tao nga matuohon dili ratulon. Ang tao nga matuohon dili mahadlokon. Una, akong sultihan si Jesus, ato sang istoryahan si Jesus. Ang iyang pagtuo nga natulog lang si Lazaro, unya ma-display ang gahom sa Ginoo pinaagi kang Lazaro. Naghatag kang Jesus nga hinay lang, relax lang, kay tsansa ni nga mailhan ang Ginoo. Ang tao nga matuohon dili ratulon. Dili niya sulbaron diha dayon ang problema. Tungod kay nakahibaw siya nga naay partisipasyon ang Ginoo o pinaagi sa mga problema, ang Ginoo mao'y bahala o mao'y musulbad uban sa panabang. Ato untang sundon si Jesus nga sa panahon sa problema, kung naatay pagtuo, relax lang, kay siya mao'y mutabang nato. Si Marta, medyo nabalaka siya, Ginoo, tayo, guwapa lang ni indot yung tatog diri ka. Pero, ang sunod na kuan, pero kay baw ko, kung naa kay pangayoon sa Dios, okay ra. Meaning, ang tao nga matuohon, dili masuko, dili magyaw-yaw, dili manguan sa Ginoo nga, kuwag yung kay ayo Ginoo ha ka, ay pang maghimo taglayang Ginoo. Ang tao nga matuohon, bisan pa man sa kabati sa panghitabo, bisan pa man sa kadako sa problema, dili siya masukanon kung dili masaligon paghihapon. Mao pod gihapon si Maria, mao gihapon iyang comment, Ginoo kung dili pa unta ka, di unta mahitabo. Pero naa naman ka, ibaw ko, naay mahitabo, matabangan pa minimo. So mao gihapon ang duha. Una si Jesus, ang tao nga naay pagtuo, dili ratulon, dili magdali-dali. Unya naay pasensya. Ug ang duha, mao pod gihapon ang tawo nga matuohon dili masuko, dili masukanon, dili bugat og pagbati. Ug mao ni siya ilhanan sa mga tawo nga naay pagtuo. Kung ang naay siya kaugalingon, naa siya pitik sa iyang kasing-kasing nga gaan. Naay pitik sa iyang kasing-kasing nga bisag unsa ka bugat ang palas-unon sa kinabuhi, naay pitik sa iyang kasing-kasing nga gaan. Ug mao na siya silent yet assuring presence of God deep within sa atoang kinabuhi. Dayon, ang ikaduhang punto, last 5 minutes, ang ikaduhang punto, mao nga, it was the relationship of Jesus with Lazaro and Mary and Martha that saved Lazaro. Relationship has a salvific value. Una, ang atong relasyon sa Ginoo makatabang, makasave sa ato ang kaugalingon. Una, kaugalingon sa ato ang kalag. If we try as much as possible to increase and maintain our relationship with God, in one way or another, our lives would be purified by Him. Our decisions, our directions, our dreams, our aspirations, these things would be purified by our relationship with Him. And if this relationship would be purifying our own lives, then we would be ultimately saved. Ang atong kalag, ang ato ang kaugmaon, ang ato ang mga damgo, ang atong mga aspiration, kung ma-purify ni siya sa Ginoo, mahimong hinungdan sa atuang pagka-saved. Sa binisaya sa pagkaluwas, sa atuang pagkaluwas. Kini siya mao na hinungdan ang atuang mga relasyon. Unya mao po ni siya tahas ug atong paningkamutan nga mo-establish ta og maayong relasyon sa usag-usa tungod kay kining mga relasyon nato makatabang ni in the near future. Hinaot pa nga ang atuang mga relasyon sa atong mga ginikanan, atong relasyon sa atong mga igsuon,
atong mga relasyon sa atong mga amigo ug amiga, inyong mga relasyon sa inyong bana ug asawa, inyong mga relasyon sa inyong mga anak, inyong paningkamutan, atong paningkamutan nga atimanon, ating paningkamutan nga patubuon, paninduton, bisag unsa pa kalisod, bisan pa man, despite our own imperfections, in spite of our own weaknesses and idiosyncrasies, these things should not hinder us from establishing wonderful relationship with another. I think I remember, I shared this already, nga there will come a time that we would cease to be lovable. Muabot ang panahon nga dili nata nindot higugmaon. Muabot ang panahon nga dili naganahan ang mga tao sa atoa. Pero tungod kay nakahimo ta og nindot nga mga experiences sa usag-usa, mao ni say makainganyo nato nga dili nata og atong pasayron. I think I remember naghinumdum ko sa to kapatay o sa to kamisa sa patay niya, diingon ko, ang akong lola before siya namatay, towards the end of her life, magsigig pamalikas, maldita na kaayo. Kana galing bedridden na siya. Unya, sa puton na kaayo, naagaling muhikap sa iyagit, pangusion. Yung panguano niya, balikaso niya. My lola, towards the end of her life, ceased to be that lovable. But kaming mga apo, o ang iyang mga anak, nagpadayon sa pag-atiman sa iyaha. In fact, kung naagay mo duaw sa iyaha, limpyo kayo si Lola. Niya, bisan pag i-surprise ninyo, duaw siya, perming humot si Lola. Kaya nga naman, because ang iyang mga apo, o ang iyang mga anak, nagpadayon sa pag-atiman sa iyaha. But she ceased to be liable. She ceased to be lovable. And what propelled us to continue loving her, not because of her present, but because of her past. That somewhere in her past, when she was at her best, she did her best. Ug mao nay among gihinumdum sa una, nga bisan pa man og kapoy sa pag-atiman, bisan pa man og dili na nindot atimanon kay maldita na kaayo, gipadayon siya atiman not because of her present, but because sa una mapinanggaon kay si Lola. Ug mao nay naghimong kusog sa mua pagpadayon sa paghinumdum ana, it was her past that allowed us to continue loving her. It was the relationship that she established with us when she was at her best. And that relationship was very memorable that even ang iyang pagkamaldita atong panahona, wala nakaguba o nakapadayon sa pagpaningkamot sa iyang mga apo o sa iyang mga anak sa pag-atiman. Hoy kita, matiguang bayata. Inikatiguang nato, maldita na punta o maldito. Mo nang karon pa lang nga di pa kayo maldito o maldita, hala timanan ng inyong mga anak ha. Panggaan nagmaayo, kana inyong mga apo. Tagay gamay. Suburduhi gamay. Tunol-tunuli o candies. Maalag mga daot niyang ipon. Basta, olag, paurongon ako. Ha, kamo ha, kita. Kamong mga buotan pa kayo karon, di pa kayo maldita. Hala, timanan na. Establish good relationship. So that these good relationships, when we cease to be lovable, they would remind us at they would be reminded sa kanindot sa ato ang relasyon. Kay ang ato ang, again, Lazarus was saved because of their relationship with Jesus. Our relationship with Jesus would save us. And our relationship with each other would be utilized para magtinabangay ta sa usag-usa. Kuha, para mahuman na ta. Human na akong wali kung nakuha na ninyo. Sige, mao na to siya ang atong hinumduman. Nga ang tao nga matuohon, dili ratulon, pasensyoso, o dili masukanon. Sama ni Marta, sama ni Jesus, sama ni Maria. Og ang relasyon sa Dios sa ato ang Ginoo ni Maria, Marta og Lazaro nakatabang og nakasulbad sa problema ni Lazaro og nakapabangon kang Lazaro.
Atong atimanon ang atoang relasyon sa Ginoo nga makaluwas sa atoang kalag, ug ato pong atimanon ang mga relasyon nato sa ubang mga tao kaysa madawgay sa madali kining mga tawhana nga atong gipangga o gimahal mupadayon sa pagpangga o pagmahal kanato bisan pa man ug moabot ang panahon nga dili na taangay paggaon o higugmaon tungod kay mga masalaypo na kita o nagkatigulang na kita. Atong atimanon ang atong mga relasyon kaysa ug sa madugay sa madali kita maluwas niini. Palihog manindog atong baguhon ang atong